sa atong unang pagbasa hisgutan diri ni San Juan nga mahimo gid tang bakakon basta moingon tang nahigugma tas Ginoo pero nagdumot ta sa atong isig katao. Lingyay mong tupad ing na bakakon ka. Ing na ba mong tupad? Pasabot ana kanang gasigig simba unya nagsigi pagyug misa sama aning nagwali karon unya dunay mga tao nga ilang gidumtan, dunay mga tao nga dili nila dawaton nya magsigig ingon Ginoo, I love you Lord, you are my God, you are my everything. Unya gasigig dumot sa iyang isig katao, mga bakako na. Magsigi pagyug brunda, magsigi pag rosaryo, kubalo na kaigtuhod, daghan pa kayog mga debosyon, kada adlaw na agyoy kaugalingong debosyon, pero siging kusmod sa naong ngadtos nangutang nila, kay katulo na lang nagpasko, wa sa gyud ni partial ang nangutang, kana bakako na nga tao. Nilingi ag usab imong tupad ing na maningil pa kag utang ing na kuno na sige pa kag paningil anang utang. So unsaon man nato mga igsoon pagpakita gyud ang tinuod natong gugmas Ginoo naa gyud sa atong pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nya ang sugo sa Ginoo gugma man, nakasintro magyus gugma, nya apil man sa paghigugma kanang kaaway, mo nang wa na gid tay kaaway basta nahigugma tas Ginoo. Di ba simple kayo ang logic. Dili na kinahanglang ato pa ng lalison og maayo. Nang malipay ko anang atong mga naa sa Congress, naa sa Senate, kay maglalis na sila kanang naas korte, na ipipila nila di noon tanan, lalis silang maayo dito, insultuhay, pero inighuman, mag-inagbayay raman sila, mag-kopi-kopi raman na sila. Muingon raman na sila, walang personalan paniro ha, walang personalan, nga ganing trabaho lang ito. Kanay ana ba? Ipapriso nimo, nya suod lang yapon mo kay ipapriso ka kay sadaan man ka. Ana, napamatud-an man kang sadaan, imo man yung gikurakot ang flood control o kaha ang mga budget sa atong medical or sa military or sa education or sa kanang farm to market o kaha usahay pa gani kurakoton pa ang budget para sa mga kaning mga naigo bitaw sa mga kalamidad. Kadaghan ato mga issues una, panahos Yolanda, ambot panahos Odit baka, panahos mga linog, na idaghang mga gipanghatag, nasa iakyos nga, gikurako, tanguban, gipili-pili lang ilang suod. Ano? Wadi mo kadungog ang mga isyu ha? Unya, og mapriso ka tungod ana, di. Kanang mga confidential fund, inana, ug mapriso ka, napamatud-an, pero dili ta mag-away. Ug maigo ta sustisya, di lang ta mag-away. Naay mga asawa, maingon kani akong bana pa din, musuyop, niya giunay pag-rape, akong anak, ako ning ipapriso nako. Sure, ipapriso, yun. Pero out of love. Out of love. Aron di ka maimperno. Biyon sa man pagpapriso sa imong bana nga nang rape sa imong kaugalingong anak. Unya out of love. Unsaon man? Hibaw mo. Wa sa mo hibaw. Nya gusto mo tudloan. Ingna nga to imong bana, dong I love you mo nang gadaha kog pulis. Nabuang ka day nganong love you nya gadaha man kaning pulis. Tungod kay di ko gustong mapun-an pa nimo ang imong sa kay nahigugma ko nimo mo nang
akong gida ang pulis aron mutabang siya nga dili na mapun-an ang imong sala dinhis atong balay kay basig baliko na sa nimo kamang atong anak mo nang di ay pulis aron adto na ka maghigda sa prisuhan. Yamingon sa na imong bana, salamat dayha sa imong tabang, hindi kagawas nako patyon tamong tanan. Mga animal mo, manginaingon ana, hulga-hulga, bantay lang mo aninyong gibuhat, makagawas lang kong animala mo, ana, hutdon tagyod mo. Nya unsa may imong isulti? There is no greater love than to lay down your life for your beloved. Dong, kung makagawas na kapuhon o imo ming patyon, mas bali pag magpakamatay ko para nimo kaysa magtanaw kong magsigi kag pakasa. I love you very much. Nindota na, no? Ang saman, okay na. Mao man gunay gibuhat ni Kristo god. Giingnan man siya, sige ron. Sige higimig sulti. Patyon gyud kanamo. Nya unsa may gisulting Kristo? Amahan ko, pasaylua sila, kay wa masayod silang gibuhat. Pero kay nasayod man ko, itug-an ko gyud ni. Mao na diri sa atong ebanghelyo, gitag-an ni Simeon nga kining bataa si Jesus mao ni ang magpaila sa kamatuoran nga maoy kahayag sa kalibutan. Unya supakon siya sa daghang mga tao. Dili lang supak na gikuan siya, gilalis. Supak yun nga, gipatay gid siya. Mo nang giingnan ni Simeon si Maria, ang espada, mura unyag, ang kasakit, mura unyag espada nga mutusok sa imong kasing-kasing. Kay supakon man, kani muwalit ag kamatuoran, mabutang kita sa placard. Lagi. Ay pipila nga mo takes nako pader nganong magsigim kag hisgot og politika nga na may separasyon ang simbahan ug ang gobyerno. Ako sang gitubag ngano man lagi magtukod mig simbahan, mangayo man lagi mig building permits gobyerno. Ngano man lagi mamutol mig kahoy diri sa simbahan, dakpon man lagi mis DNR. Na separasyon man kani. Di ba? Ingnon man may wa man mo permit nga mamutol ka, mangural mi diri sa among yuta, mangayo man lagi tag fencing permit. Separasyon man ka. Wa tay but-anay. Oy di na maoy. Ang tinuod sa usa lang ka aspeto ba? Mosait lang kong example nga di gyud pwedeng magsagol ang simbahan ug ang gobyerno ug para nako mao ni tingali ang gipasabot nga sa pag manage sa affairs sa gobyerno sama ng pagpangulikta og mga taxes sa mga tao, ang mga balaod nga ilang himuon paghimo anang mga taxes unya og makulikta na ang paggamit ni ana ug unsay gamitan asa na ipahigayon ang pagmanage sa atong funding gikan sa mga taxes exclusive na sa mga government officials. Wa gid milabot ana. Ang amo sang pagpangulikta din hisod sa simbahan, ang mga donations o ang pagmanage ni ana para sa mga affairs sa simbahan, way labot ana ang gobyerno. Administrative and governing functions ang simbahan o ang gobyerno dili pwedeng magsagol. Di ba? Pero sa moral dimensions, mag-abot diha ang simbahan o ang gobyerno. Pasabot, kung doon na mga binuang ang paggamit sa taxes sa gobyerno, muhisgot na ana ang simbahan kay moral aspect naman na. Kung ang pari mang-rape na sa
sa youth or sa sakristan, mangilabot na ana ang gobyerno. Munang nangapriso ang mga pari. Gipangkiha ang mga pari. Kay naa naman na siya sa moral dimension. Mag-abot maning justice, ang legal o ang moral, mag-abot diha sa aksyon. Muna mag-abot kita. Kay maura man ang tawhana ang atong giatiman. Kamo, maurasan mo ang magbubuhis. Ako, magbubuhisan ko. Ang akong kolekta, akong stipend, way buhis. Pero ang akong gigamit tanan, pulos ko nagbayad og buhis. O di, muhisgot sa ta, mutudlo sa ta. And truth is all encompassing. Mausakto ba ng pagkaworda? Ang kamatuoran, mulatas na siya sa gobyerno o sa simbahan. There is only one truth in life. Truth is always truth. Kung nangalusno ng flood control kay substandard o kaha ghost projects, di ta mo hisgot ana nga maapil man ta dinhi sumagod karon o pila man nato ka mga parishioners ang nangamatay tungod sa baha. Nya di ta mangilabot ana pila kabok mga balay, mga properties na nga daot, mga bot dinhi magsigi taw hangyo nato, tabangi mi ani pader, tabangi mi ani, wa na mi balay, wa na mi balay. Di ta mangilabot ana. Kuan naman na moral dimension naman na, moral responsibility. Both the government and the church should do something. Munas Mother Teresa paggubat niadto siya war zone ingon siya sa obispo, adtuon ako nang gagubat kay naidaghan diya mga bata o mga tigwa nga di nakalakaw o masakiton, akong i-rescue. Ingon sang obispo, nabuang ka diha, maigo kas bala. Ingon siya, magdakog bandirang puti. O pag-announce yun nga si Mother Teresa mo adto dito kay manguha siya ato mga tiguang o mga masakiton o mga bata, nag-ceasefire ang bawat kuan sa ceasefire sa tag 24 hours mantingal ito kay musod si Mother Teresa, paggawas Mother Teresa gubat na sad sila ana sa to pagrespetuhan ngano man kay dunay moral responsibility ang simbahan pagluwas sa katawhan physically and spiritually. Mao sa na ang gobyerno ay sa ninyo ibaliwa ang among spiritual aspect. Kay magsigi lang niya mo dihag pamakak, magsigi na lamog tabon-tabon anang kamatuoran. Unsa may mahitabo sa mga taong lagot na kaayo nga mao ra man sanay manimba. Kung ikaw naigo ka sa injusticia sa atong mga pangagamhanan, mamayor man, kapitan man, gobernador man, nya magsigi kag simba dinhi kusmod kay kag naong. Unsa may batio namo diri nganong gakusmod ka nya sa una unta smiling man ka. Nya di na ka mohog kolekta. Ni mana gamay. Gamay na kita kolekta to ning susihon nganong ni gamay man ni. Uy na naglagot naman di ay ni. Perti naman di ning mga laguta. Nya punan pas pare nga. Di sa gyud mo hatag bisag 5 kilo nga bugas. Sige hinugsikan koleksyon ana samot. Kusmo na yung gignaw. Nya magsiging ingon nga naatay project, nya nangalata na lang ang tarpaulin, wa gyud mo barog ang project, daghan na kay gikolekta, namo samot mo ingon na sa tong nisimba, parihala mo. Parihala mo, ghost project lang gyapon. Arita simbahan, ghost project, aritas gobyerno, ghost project. May mong pakungo na inyong mga o, may lamo mo tabi, pero di mo kamo mubuhat. Ana. Nya di ta mag-abot diha. Mag-abot ta, mao na magkoreksyonay ta, magtinabangay ta. Na inidangop nato dinhi kay gihinginlan kuno siya siyang ginikanan more than a month ago. Ako na lang ning mensyonon niya nga diay yang senior citizen ID si Rafael Inquito Nigre taga Binawbaw, Bantayan, Cebu.
Natao siya September 17, 1964. Ako November 24, 1963. Maguwang ko niya usa ka tuig. Nihangyo siya diri pag-abot niya itong mga more than a month ago. Nihangyo siya nga mo trabaho. Niya kaning atong pagtukod og mga balay, ako siyang gi-reserve ingon ko basig mo qualify ka, apply lang mo niya kung magsugod nami. Niya wa man koy kaabutan father. Nako adtos barangay. Ning adtos barangay. Pag-abot sa barangay, ingon sang taga barangay, pwede ka dinhi mo higda-higda, aning dapit dinhi ngita lang tag suok-suok, pero wa may ikapakaon. Pader, mukahigda ko dito, pertirbang lamok, pero wa may pagkaon. Nako dinhi lang ka mukuhag pagkaon. Ug ang katapusan niyang kuhag pagkaon gabi, nikaon siya diha. Niya pagka alas 2 sa kaadlawon ganiha giatake og karon namatay. May he rest in peace. Nangita pa sila tagtungod kani si Rafael Inquito Negre. Kinsa ninyo ani ang tagtungod, palihog i-claim diri di ani ron sa atong RHO man tingalin abas RHO di adiri sa Compostela ari alami diri kay ato na ginunta ni siyang tabangan para makakuan kay able pa man kay siya bisag unsa kunong trabaho nga gabi ning kuha pag itong pagkaon. Ang ako lang natandugan kay sigihan nila kunong pangutana sa dihang giatake na ang katapusan kunong gilitok na ngan ningon kuno Father Siano. Ikaw gyud Rafael imo jud kong giapil-apil. Ningon ko nung Father Siano mo, kung nagisulti ron dito, ingon nga, ang katapusan nga nalitok Father Siano, niya, namatay dayon siya. Wa ko kay bao, o ningon ba siya, why ayos Father Siano? O ningon baka siya, sunod na ko Father Siano. Wa ko kay bao, basta Father Siano ra may gisulti. So, mga igsoon, kining mga tawhanang yan, di na nato maihap. Libuan na ka mga tao. Sukad pa ko dito sa San Vicente Ferrer. Daghan kay mga tao muanhin nato susama aning kahimtang. Unsa may among tawag diha bisag inyo ng pangutan-on ng taga-opisina, ang gitudlo nako nila na ana gani mga ingon ana ang atong itawag Jesus. Nya pasuwata dayon. Mo na inignay daghang suwat diha, mo text din na sila kung tuwa kos gawas, Father, di anay daghang suwat ang mga Jesus. Nigtan-aw nako wa gi ayo ni mga Jesus. Mo pay minus kay tagkolekta pero di magitag gusto nga mulakaw nga dili makada. Ato magyung tagaan. Mo nang mag-average ta dinhi og charitable expenditures og mga 1.5 million kada buwan. Mo na makatabang-tabang ni Jutay ang akong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod kay matagaan man sa tag na income makatabang-tabang gyud. Apil na ana ang mga scholars, apil na ana ang atong mga simbahan sa usahay, mga communities nga mangayo nato nga nasa sila mga affairs ngadto sa mga religious communities ato man ginang itabang mo na mo average kita og mga 1.5 million kada buwan. Imagine ninyo, pila rin atong kolekta dire. No? Munang, doon na kita negative. Nya usahay, ang atong mga workers, mag 4-day work ra sila nga bayaran. 7 days ang ilang trabaho, pero 4 days ra ang bayaran. Apil sad ko. Usahay, akong stipend, akong i-divide into 7, nya ang 4 shares ra akong kwaon, uli sa nako ang 3 shares para makapuno-puno sa atong operating expenses. Salamat arong December kay dako-dako tag kolekta Misa de Gallo. Nay ato parong initial ang gross nato da atong kaning kuan kanini unsa ditawag ani? Tree of gratitude da sa ikhat og kolekta nato gross lang niha ning
kita na taog 3.3 million. Natong expenses mga 4 million raman. So nananghid ko sa atong Finance Council o Pastoral Council nga pwede ba akong computan og 13th month pay ang atong mga staff, ning okay man sila na ato nang na-release ang 13th month pay. Na ambot wa baka man nagtungit ning mga kanahang dagko. Unya karon na sad before mo ending tuiga basig mahatag nato ang differential katong tanan nilang na save kay wa tagai katong nag 4 days usahay mag 5 days usahay mag 6 days allowance rami ang wa matagai akong gipa-compute sa atong accounting o basin pa atong ihatag okay ra ninyo basin lang natay kwarta nya ningon isla pader savings ra din na namo nako dili oy na timingan lang na natay kolektang arang-arang. Pero sa sunod, di na savings. Donisyon na gina ninyo sa simbahan. Donisyon na ninyo sa katawhan. O niya, ma-refunded, kaya na ay arang-arang na kolekta, di, thanks be to God. Naghigugmay ta. Di ba? Ug mausan ni, na-appeal ni sila. Ang para unta nato spend gidire, masuyop gyud ani. Pero dako na biyatag kolekta. Mag-average good tagod o kolekta din sa ako nang report gahapon, mag-average tag 9 million kada buwan. Sa ato bang tanan na donation, anang slat-slat, nya kolekta, mga pamisa, minteryo, mag-average tag 9 million oy. Kanako na, di ba? So, dato kay tas tanan pero pobre lang. Mo na ingon nga dato mi pero nagkalisod. Pero nagkalisod mi pero haruhay.